Ano mga isol, kinaya maayong yuta, walay, makulang ka na to. Amen. Sa Deuteronomio, Kapitulo 8, versikulo gikan sa city, gingon din eh. Kay si Yuba, ngayon mong Diyos, magapasunod sa maayong yuta, yuta sa mga sapa, sa tubig, una mga ison, mayong yuta ni siya kay, tingnan mo na itong ginawa nga, mayo ni. Dahil ikan ha, yuta sa mga sapa, sa tubig. Ikan ha. Katulo, yuta sa mga tubod, o sa mga tuburan, nga nakagay, ngato sa mga walog, o sa mga bukid. Amen. Sa Lord. Para makita kita ito nga, hindi nga yuta, nakagyutanan. Dahil ikalima, kini nga yuta sa trigo o sa sibada. Amen. Dayon. Kini nga yuta sa mga paras. Kapaymos na nato ni unsa ning paras nga makalipay sa Dios ug sa tawo. Mahimo tang halan ilimnon. Dayon, yuta pud siya sa higira. Kahoy higira. Yuta pud siya sa granada. Yuta pud siya sa kahoy oliva o sa lugos.